ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay, kalinaw ug kaayuhan sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa kaayuhan sa ilang mga balatian karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog meaning misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganan ta ang matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos, kun unsa ang iyang pagpailob, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya o paglunga, kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Tumanon ko ang akong mga panad at tubangan kanila, nga mahadlokon kaniya.
ang mapaubsanon mukaon hangtod sa mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo, magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Magdaig sila kanimo, O Ginoo. Sila nga mahadlokon kanimo. Ang tanang kautlanan sa yuta, mahinumdom og mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasud, muhapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muhapa ang tanang mga nangamatay dinhi sa yuta. Atubangan niya, muduko ang tanang mga mulusad ngadto sa abog. Magdaig sila kanimo, O Ginoo. Sila nga mahadlokon kanimo. Ug kaniya mabuhi ang akong kalag. Ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat, suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan, nga wala pa mataw, sa katarong nga iyang gipakita. Magdaig sila kanimo, O Ginoo. Sila nga mahadlokon kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babayi nasakit ug naglisod na. Adtua intawon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kayong mga tao miuban kaniya, ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan ug nagantos niini sulod sa napulog 2 ka tuig, bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayod muarang-arang ang iyang kahimtang, migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon,
Kung mahikap ko bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Hesus, og mitang-on dayon ang iyang talinugo, o gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Hesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi siya sa mga tao og nangutana, kinsay mihikap sa akong biste? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka na bitaw nga ang mga tao nagpunsiso kanimo, busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong biste. Apan nagpadayon si Hesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok og mihapa sa tiilan ni Hesus og misugilon sa nahitabo. Unya mingon si Hesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Hesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo og miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Hesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro og sa managsuon nga si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Hesus ang kaguliyang og nabati niya ang kusog nga hinilakay og pagminatay. Midayon siya sa balay og miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang og naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Hesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o inahan sa bata og ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Og iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod diini, og siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Natay mga panultihon nga nag-ingon, nothing is impossible with God. Mutuo mo ana? Nothing is impossible with God. Pero ang pangutana, can you do the impossible action in order to be with God? Kung nothing is impossible with God, you should do also what is impossible for ordinary persons. Ug unsa man ang impossible para sa ordinary persons, kanang magpakaulipon tas Ginoo. Gilingay mong tupad, inaandam na kang magpaulipon sa Ginoo. Lingi ba? Natanawa? Gisugo na ganita mo, di gyud mo lingi. Sa ato pa di magpaulipon, kinsa ngam sugo nako. Ana ba? Ang babae mura siyag ulipon, ni suot-suot, ni hikap, ni hapa, ni kurog sa kahadlok. Ulipon god. Si Jairo nga pangulo sa sinagoga, usa ka inilang tao,
tinahod nga tao nihapa, naminaw og nisunod ni Hesus. Bisan pag-iingna na siya siya mga sulugon, ay nalang naghagua ang Ginoo kay patay ng imong anak, giingnang Hesus ay kabalaka, salig lang. Nisunod na sad siya nga wa gi reklamo, wa mingon, Lord, basin baya nga mahago lang ka. Wa gyud. Ang ulipon mga igsoon, ang tinuod nga ulipon, di gid na mo reklamo. Bisan pagsuguon kas imong hari nga damagi ng espada nga nagpangidlap sa kahait. Gi ko na be. Lingi ay mong tupad. Yung na og patyon ka karon, sugot ka. Yung na karon. Nakaron ba? Patyon ka, sugot ka. Sige. Oh. Kuyawan eh. Sa parte magay natong pangayo gani kaayuhan pader. Ngayo magitag grasya, ngayo magitag taas kinabuhi. Patio na noon ta. Mao na wa man ka magpaulipon muna. Nothing is impossible with God, but you should do also what is seemingly impossible to do for ordinary persons in this life. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon si San Pablo hinon sa Hebreo, di man ni posible nga di si San Pablo daghan man ning writers ani, pero posible nga mao ni ang gisuwat ni San Pablo nga niingon siya diri sa to'y gisuwat sa unang pagbasa. Ingon siya, sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo, ug daganon ta ang matinud-anon nga lumba or nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata diha ni Kristo. Mao ni ang ekspresyon ni San Pablo nga magpaulipon ta ni Kristo. Itutok ta ang atong mata diha ni Kristo. Ayaw tan-aw ng imong alahas, imong bana, imong asawa, imong balay, imong anak, imong yuta, imong gahom, imong authority, imong posisyon diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan, diha tutok ni Kristo. Ana, haron inigsulti ni Kristo, buhat dayon ka, bahala nagmasakitan. Mao nang niingon diri nga ang atong mga saksi nagtan-aw ni Kristo, nisunod sad ni Kristo, nagpakauaw, nagantos, nagpakamatay, sama nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Roque, San Vicente Ferrer, ug daghan pa. Lain na sang lingi sa imong tupad. Na kinsay imong pirming tutukan. Pangutan na inyong mga bana, mga asawa, na kinsay imong pirming tutukan. Mga bana, mga asawa sa ingna sa dinyong asawa, mga bana, kinsay imong sigihag tutok day. Mga anak, kinsay sigihan ninyong tutok. Oy, kasagaran karon ang gitutukan ang cellphone. Ang cellphone, ang computer, managluha na lang kung mata kay bisa gahigda, gatan-aw lang yapon sa cellphone. Maglisod o katong nagluha ng mata, tutok yun ang cellphone. Mura rabag unsay gitanaw, may tag si Jesus, di raba, si Jessie raba, o si Jasmine, nahapit na way tabon ang lawas, nausahay yun, wa nagitabon. Ana mo sige agtutok, hasta pari, galuha sang mata. Unsay gitutukan karon ang kwarta. Siging tutok anang kwarta, balik-balik og ihap. Siging tan-aw sa iyang bank account aron mo tubo gyud ang iyang kwarta. Compute anang interest sa gipautangan, patong anang 5-6. Siging patong. Unsay gitutukan karon sa atong mga naas gobyerno, unsa man ang ilang gahom ug ang ilang makurakot, mapangwarta gikan sa atong panudlanan sa atong nasod. Gubot kay sila paminaw naa sa social media. Gubot magsikog paminaw nila bisan asa nga panig nako kanit tungod ra gid nis kwarta. Siging tutok anang kwarta o gahom.
Gubot. Kumusta sa inyong balay? Gubot o malinaon? Ang kwarta, wa nakaayo sa babae. Nahurot na lang iyang kwarta, wagid siya maayo. Ang kwarta sad sa pangulo sa sinagoga, kay kwartahan man sa to sila, wa kaayos iyang anak. Namatay gyud ang iyang anak. Ang kwarta, wa makaayo sa ato mga dato kayo nga mga katawhan, bisag kadto pang mga celebrities nga nagpuyo sa LA, California, wa makaayo na nga matay gyud ang pipila kanila og nangasunog ilang balay. Ang kwartang daghan kaayo ni Kobe Bryant, wa kaayo niya, na-crash gyud ang eroplanong iyang gisak helicopter og namatay siya og ang iyang anak. Ang kwarta, wa makaayo ni President Marcos Sr., namatay gyud siya. Bisag 14 niyang daghan nagkwarta og mga gold pa kuno nga natigom. Ingon sila, mo tinuod ba? Ang kwarta, wa makaayo og makapugong sa nakras nga eroplano dito sa South Korea. Ang kwarta sad, wa makapugong sa atong nasod na karon na lubog nas utang. 16 trillion pesos na ang atong utang. Ang kada Pilipino nagpasan, nag-utang nga labing minus 130,000 kada usa. Apil na ng inyong gimabdos. Nakasulbad bang kwarta? Nakasulbad? Wa. Si Kristo. Unsaon man pagsulbad ni Kristo kining atong utang sa atong nasod, matod pa niya, sunda ang akong pulong, bulahan kamong mga kabus. Ay namo sigig pangandoy anang kwarta. Pangandoya ang kabalaan sa kinabuhi, ang kakabus. Nya kanang ubang kwarta itabang na ngadtos mga kabus. Mo nang ningos Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Magpaulipon unta tas mga kabos. Ang ato untang presidente hangtod sa barangay konsehal kana mga elected officials, magpaulipon unta sila sa nag-elect nila. Dili kay i-oppressed ang nag-elect nila. Tawgon anang hiring-hiring unya i-contempt dayon, prisohon dayon. Ko naluoy ko, nakabakita ko sa social media, naghearing si Senador Bato de la Rosa sa mga pulis tungod kay kadto kunong gi-contempt ug hangtod karon gipriso pa, bisan Christmas gipriso gyapon kadto si Colonel Grijaldo tungod lang kay ning barog siya sa iyang gisulti nya, kay di man gid siya muuyon sa gisulti sa usa ka member sa committee dito sa naingan Quadcom. Gikontempt siya nya, nibarog lang yapon siya. Pagbalik na sa hearing karong January, karong tuiga, nibarog lang yapon siya sa iyang gisulti nga mao gitoy tinuod, gikontempt na pod siya. Pertinan niyang dugayang gipriso karon. Nya matod pa ni Senador Bato, nadungga niya nga wa na sad siya sweldo nga nadawat dito sa PNP. Nganong wa na siya sweldo kay na-enroll ang PNP nga kung di nakaka-report sa imong duty, tangtangan ka sa imong sweldo. Labi na gyud na priso ka, tangtangan ka sa imong sweldo. Ning hangyo in taon ang pamilya ni Grijaldo, wala pa may kaon, wala na may ikapalit og pagkaon. Naguol pa mi kaayo ang among akong bana sawam dito ni file na asprisuhan nga unta wa man siya sa gawas lang sa pagbarog sa kamatuoran nga iyang gisulti. No, tong niingon si Senador Bato, kamo mga pulis, unsay tan-aw ninyo inyong kauban, sadaan dili? Mo na iyang pangutana. Ayaw mo pagpaitoy-itoy sa mga politicians nga naggamit sa ilang gahom sa paagi nga dili na makiangayon. Ingon siya.
Bisa na lang, dili mo maka-question sa politicians nga nipapriso sa inyong kauban. Palihog, tarungag sunod ang inyong balaod. Be liberal. Huna-hunaan nga wa na siya sa gani maunay atong gipanumpaan nga mga pulis matud pa ni Senador Bato nga mahimo gitang tigpatuman sa kamatuoran sa hustisya bisan pa man ibuhis nato ang atong dugo. Kanang inyong uniform maunay nagtug-an ana o kanang inyong badge matud pa niya. Nakareflect ko sa akong pagkapari. Kung kuhaan ako sa akong katungod isip pare, wa na say mo donate, wa na mo hogs kolekta. Nya sigihan ako glibak, ipapriso pagyud ko sa akong kauban na mga pare. Unsa kay akong batio, no? Akibaw man ko di man mo petisyon ang madre, no? Kay di man anak ko asawa sila. Posible nga na mo petisyon ninyo, pero dili paminaon, prisohon pagyud inoon ko, kuhaan ko sa tanan. Pabilin baka kung mubarog sa akong pagkapari? Sa inyong paminaw, unsa ka? Abangan ang susunod na kabanata. Munang niingon diri niingon si San Pablo or sa kaning letter to the Hebrews, tutok ni Kristo. Kung si Colonel Grijaldo ni tutok sa kamatuoran, who is Jesus? Kaya matod pa ni Jesus, I am the truth. Kung iyan ang tutukan, di na siya magtutok anang kwarta sa iyang pamilya, sa iyang tanan nga mga gahom isip Colonel sa PNP. Makasustener gid siya nga malipayon. Kay nahiusa siya ni Kristo sa pagbarog sa kamatuoran. Matod pa ni Kristo katong gihiring siya ni Pilato, ningon siya, mianhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran. O gipatay siya tungod sa kamatuoran. Ana man gyud ang kalibutan. Muna hinaot unta ang ato mga leaders, dunay pagbati ba? Kinsa nang nagbarog sa kamatuoran, ayaw dauta. Kamo sang naa des posisyon, ako nga niya sa posisyon, magbarog tas kamatuoran. Mao na si Jesus niingon siya, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Ngayon gingnan si Jairo, si Jairo, ayaw kabalakang anong anak magkamutuan ang gisultis mga tao. Para nako kanang imong anak natugra na. Kanang kamatayon katugra day na para sa Ginoo. Mo nakitang tanan di ta mahadlok patyon nga naman para sa Ginoo natugra ta ana. Mobangon ra ta kun kupta na ang atong kamot sa Ginoo. Nge lingi ay mong tupad. Ing natug na ka. Ing na ron. Ing na gusto ka matug. Ana. Sige na, katong di mahadlok mamatay, nindog na ta. Mga igsuon, masaligon, nga kung mag-ampo kita ngadto sa Dios ang tanan, mahitabo nga maayo. Busa malaumon kitang moingon, amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibok kalibutan, mamahimong ilhanan sa makaalim nga gahom ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-amuma kanila nga masakiton sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan matalinghugi ang among pag-ampo. Nga makigduyog kita uban kanila nga naningkamot ug naninguha paghatag ug limpyo ug himsog nga palibot, magampo kita sa Ginoo. Amahan matalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga doktor ug mga nurse ug sila nga nagatiman sa mga masakiton, magpakitag kaluoy ug kaahaghop ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos ug kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan matalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang siyensya sa panglawas makakaplag ug kaayuhan alang sa talagsaong mga sakit nga musanta kanila nga nataptan sa pagpuyo sa hingpit ug aktibong kinabuhi,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga sila nga nagbangutan sa kamatayon sa ilang mga anak, mahupay pinaagi sa ilang pagtuo sa malumong kaluoy sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Langit nung Amahan, tabangi kami, aron makapadayon sa pagsunod kanimo, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalidaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay pagkalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. One thing I ask, O Lord, this I seek, to dwell forever in your house, that I may gaze in your loveliness all the days of my life. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. Mag-ampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga gahom, healing power. Nya mahitabo ra ni kung magpaulipon gid ta sa Ginoo dili sa kalibutan. Salamat sa nagpaulipon sa Ginoo og nagsigig palit natog mga slots. Nga ako lang yung fokusan nga ato yung daliog palit ang atong is in HG, Santo Niño's Healing Gift. 32,849 na ang atong halin, napay 7,151 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. 478 na sad ka, 25 slot challenge ang atong nadawat. Ang kuan kaning SBF dag para sa atong kumbento 50,201 na ang atong halin, napay 9,799 nga slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 402 na sad ang atong nadawat. Ang katong para ni Father Arnel sa iyang simbahan, katong haligi para ni Mama Mary HPMM na halina na tag 2,123. Napay 9,877 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya mao na ang final nato sad nga katong special slot challenge, minimum challenge nga tag 900, 216 ang atong nadawat, maximum challenge nga tag 5,400, 18 ka challenge, extreme challenge nga tag 16,000 walo sad kabuok. So atong pakpakan silang tanan nga namalit nin. Salamat kaayo. Natunta nga ato gini siyang paningkamutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Even